So mga warrior, mao ni siya ang pagsampol kung may balaan na to, kung naabay unod o wala ang ato ang bina. Kini siya nga sampulanan mga warrior, butas ni siya gikating. So makita ninyo na mga yelo nga ni saka mga warrior nga gaspang mauna siya ang bulawan. Ginalugod ni siya mga warrior kay kasagaran ang pyrites nagugom og bulawan og ang sulfur. So katong nagpungutana sa kuha nga nagpiim sa tuwa nga kuan. So ang pahibalan ang bato ug ang laut na unod. So inanian ninyo mga warrior, sampulin ninyo. Naan ninyo makita nga bulawan sama ani mauna siya ang nana say sulod. Na say unod bulawan, na say bulawan. So makita ninyo nang mga yelo mga warrior kana siya, mauna siya ang bulawan na gayelo. So maklaro man kay nilugdang man ni sa planggana atong isampulan para klaro kayo. So gaspang ang nisakan niya mga warrior. Manaw mga warrior, magsugod na ko og habwa sa drum. Sir, tsura mga warrior mura na siya glapok, laut ang tawag na mo ani. Unaw ni siya nga ang laut ani mad ritsud tus dampakan. Mao na po na amo ang pag mapuno na siya, mao na namong ipaplanta. So ipalo ko ninyo kay atuwa nang magbuhat og video po dana nga nang maplanta na. Shout out din niyo taga Kuan. Taga asa kay Kamak. Bukidnon doon ni siya. Mo na siya pinakataas dito sa Bukidnon. Mo na siya ang 6-footer. 6-footer ni dito sa Bukidnon. Amo na yung ginauna mga warrior. Ning laut. Nabagang nalay mahabilin. Kailangan na mo tuktok ko ng planggana para itong nga dagko pa nga wala na pino mo drop sa ilalom sa planggana. Puro mga warrior bagang-bagang lang sa mo ni mga palata ba tura sa bagang mga warrior. Ini dili ni siya pwede nga mayabo dito kay dagko pa man, kailangan na sa pinuhon maayo. Mapuno lang mga warrior nandampakan mo na po na amo ang iplanta feeding pugan gihapon na mo ni mga warrior. Mao na ni among bagang sa unom kapuyong nagraba, tulo kapuyong nga bagang. Mo ni among trabaho rin mga warrior, palata lagi. Ini mga bagang mga warrior ako na inasaking dire, ibuo na mong loading para tamang konsumo. Sobra among siringon. Kwarta mi bulto, diara sa laot. Oh. Pindot ako
cover ang cloud. Ngunit kinabuhi sa mamulawan ay mga warrior. Gikan sa sulod sa tunnel, giabante, ipabuthan, gimanual, gidragging, abot sa portal bahinon, graba, tinaputo na po namo diri sa Bulmilan. Tinapo na pong loading. Loading, muna ni siya, mong bagangon. Ang bagang, amo na po ni siyang ilod, muna po ni among kuwag bulawan. Muna bagang mga warrior, mura na siya buhangin sa dagat. Pero bagang ang tawag sa muane, margaha. Daghan pa kay may giludingay mga warrior. Dukdukunon ng mga bato. Morning mga grabaha mga warrior, tag sa kaingon ani, sa kapuyong, sa drum. Tulo ka drum ni tulo ka puyong sa unom ka puyong. Unom ka puyong na graba, may mo na siya og tulo ka puyong na bagang. Na itsura sa bagang. Kita margahan siya. Kung magbakakutan na migtulo kay nani, mo na ni among iluding, pugaan na mo. O katong mga puga nga inyong nakita mga warrior, mga kuan na to siya. Di na ko ka reply sa inyo ha, kay daghan kay mo. Kuan to siya, inani to siya, gibagang to. Tulo ka puyong nga bagang. Mao na iyang mapuga. So, mao na ni among binagang mga warrior. Amo nang ikarga. Sa drum amo na i-loading. So mailhan amo ni ugma og pilay puga ning amo ang tulo ka puyong.